Philippine Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mau kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasingan niya, Crystal. Crystal. Boss, please, di ata si mong opisina. Ano naman di? Mura magkantaron to eh. Boss ba, tingali to na ikalit ka masud. Manuktok una sila musod. Boss. Glacy? Yes! Surprise? Kano salag ka naabot? Karon lang. Anong wa magkamusultin ako? Manuktok na ha. Ganahan man ko nga ma-surprise ka. By the way, akong sekretary, si Crystal. Oh, ay, hi. Naamday laing tao din hiway. Naunsa ba abin akong kitara. Tungod tingali na sa akong ka-excited. Hi, you are? Crystal, ma'am. Nice name. I'm Glassy, girlfriend ni Sherwin. Nice to meet you, ma'am. Sige, ma'am. Ani una ko sa gawas kay napakulit kang buhaton. Sige, mas maayosad. Kay gusto sa dako nga kami lang una ni Sherwin ron. Kimingon naman kung kay kuniya, Koyd. Sige, ma'am. Sa Day. Tawa na naman ta ka musugot in the first place. Dili mo ka ka masakitan yan. Kinsa ba say makadili sa atong boss, ha? Gwapo. Nindutog barog. Unya, bright pa yun. Ay, wala gi. Pero daga ko yab. Naman ka nang bisag kinsa na babae niya. Almost every week. Ang gang nang kapait kay ikaw mismo ang nakasakop anak niya. Kay sekretary ka niya. Pero nagpadasag yun kag apil niya. Ay, Dili na, day. Asas! Ay, kagbuangan ng imong dili na kay kapilala na imong istorya na ako. Pero hangtod ron, nagpaggalit gihapon ka. Last na gini, day. Dili na ko. Masay schedule na to ron, Crystal. Naka-meeting with a potential client, boss, this 2 p.m. Okay, thank you. By the way, about ni Glacy. Please, boss. Di na lang maghiskot pa sa personal life na to din sa trabaho. Oh, May isugo pa ka, boss? Kaya nagam kong trabahoon sa gawas. kuyog ta sa meeting rong hapon. Okay, makagawas ka na. Okay, boss. Thank you. Table for how many, ma'am? Hi, good afternoon. We have a meeting with Mr. Wilson. Oh, yes. Please come this way. Thank you. Dini, ma'am. Thank you. Hi, Mr. Crystal? Willie Boy? Willie Boy! Daan ba ko nga ikaw, gid? Sa layo pa ka? Nakailan na kay kunin mo? Willie Boy! Ikaw ba gimingaw na kay kunimo? Mag-meeting na ba ka? By the way, si Sherwin, akong boss. Boss, si Wilson, childhood friend ako. Nice to meet you. Nice to meet you. Crystal, nakaibuhaton after duty? Wala man sa dinoon. Wala ko'y lakaw. Good. After duty ni mo,
Catch up, ha? Sure. Sige ba? Boss. Una na ko. Gadali kang makikita tong Wilson? Yes, boss. Nagawa naman gud siya. I should have known. Unsa to, boss? I should have known. Ngayon ana di kang klase sa pagkababay. Homo kong ilong. Boss Sherwin. Ngano? Dili ba gudi ay? Ha? Imo kong i-judge just because makikita kong Wilson? Your action says it all. Wow, ha? So, unsay tawag sa imo nga hapit ka na si Mana lain-lain imong babay? So gusto kang mubaos na ko, ba? Ug nga nabuhaton man sa nako? Secretary lang ko nimo ug dili ko nimo uyab. Oh, Maong please lang, boss. Ayag wad akong respeto nimo kay boss paghihapon ti ka. Crystal. Nagkagwapa mo kagmayo, Crystal. Sus, maora man good gihapon. Ikaw gyud. Huy, grabe kay kag revelation ha. Who would have expect nga mauni padulngan nimo karon nga sa kabadlungon nimo sa una? Maugtas man ganito imong mama kay sige lang kag kating klase sa una. Kay mo standby kag internetan. Ano lang gusto sige balik-balik ka? Ang importante, nausab, di ba? Maayo gani kay nausab. Dinner tonight? Sorry boss pero na ako'y lakaw. Ingon anak ka lang kabisig yun, no? Nga di naman ti ka madakpan during your day off. Sherwin. Sukad lang niabot na si Wilson, no? Wa na kay tayo na ako. Si Glassy day boss. Ganon dili man nimo siya invite hon. Wa na may. Ako na siyang gibuwagan. Ang uban di ay? I already cut my connection from them. Karon na lang? Crystal, if it means losing you, agbay rauntan nga ako nang gibuhat. Wow. So sa panako? Nisulti unta ka na ako. Nga dili ka okay sa atong sitwasyon. Nga nasakitan na day ka. Nga nagsilos na day ka. Abiganin na ako nga okay ra ka sa atong sitwasyon tungod kay nagtuo ko. Nga basin for fun na sad ko nimo. Please, let's make it real this time, okay? Love ako nimo. Boss. Crystal, love ti ka. Kung sugton lang ko nimo, I promise, kaya na ko mag-usab para nimo. Sherwin. So, nanguyab si Wilson ni mo. Nanguyab sa si Boss Sherwin ni mo. Oday. Ay, opo nang. Tay. So, kasi may mas bugat nila. Sulti, oy! Ay, kabalakad dilit kay Judge. Kung kinsa man nilang duha mong pilion. To be honest, tay, no? Amigo naman gid akong pagtanaw ni Wilson, good. Oh, so, si Boss ang mas bugat niya ni mo. Sa una pa man, di ba? Naibaw ba gid ka tong intern pa lang ta sa ilang kumpanya. Na-crash na kayo na ako si Boss. I know, right? So, saan naman tas Wilson? Okay na.
Misuway lang ko. Naibaw mo ko nga, amigo ra gid yung pagtanaw na ko. Sorry ha, Wilson. Okay ra lagi. May gikori babay. Joke. Joke lang. Bitaw, Crystal. I hope you find the right man for you. Nga, diligid ka pa sakitan. Thank you, Willie Boy. Likewise, too. Imo na kong gisugot. Oh, Sherwin. Yes. Thank you, Crystal. Salamat gid kayo. O gisaad ako nimo. Dili na gyud tika pasakitan pa. I love you. I love you too, Sherwin. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. A year after, nag-propose dayon si Sherwin ako. Og sa pagkakaroon, minyo ni May og may tulo na ka mga anak. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN.